Hala, nag-a ka azo. Hala, gino ko guys, nag-a rin ah. Wow, orang kabyo ka azo. Dahil man lagi murag karpa doy. Karpa buti ng isa. Uy, gino ko. Ano ba to? Hala, gino ko. Uy, pastilan, nansa man to. Haw. Gino ko. Uy, pastilan, nansa man to. Haw. Hala, haw. Hala, gino ko. Kita mo na doon eh. Haw. Kurab itris ka, huy. Hala, kaingon ko kanina. Kaingon ko gas. Pastilan, haw mandi ay. Nabang. Good morning guys. Si Papa Gabriel sa manilhig kay maligo ko sa duron. Ko iligo na po. Di na gazan magpabilin guys kada buntag. Kabikang maguna. Gazan magpabilin ng kaming badzi. Ha. Naskimyat guys, naguna na ganig sakay sa motor. Pastilan. Bukan ano like in? Taas na pagbuhok, ha? Hani? Nara? Nala sa ingan itong buhok ko, no? Pinaimo. Imo tanan. Imo tanang, kuan. Kagapuhan. Tama to na ta. Ito nami, guys. Benek-benek ng padariguan. Ang amang hinayhay na, away katapusang hinayhay na sa mga pantaw. Mga hinangir. Sigagawan gabi ino. Ligonan ng baga ba? Hindi pa ang ate. Nakaligoon ka so. Ang matagalan sa bagat eh. Raman tayo sa gatag. Ha? Lugasan na no? O at least, taman pa na high school. So, upan na ni mo. Tanong ko mga guys. Naganda ko nila ni guys. Driver, no? Doktor. Doktor ay papagatan. Pizza. Ulaman mo sa kayo sa school guys. Nagbuhay na likod. Grab namin Papa Gabriel dari. Bye-bye. Bye-bye kay Ken. Bye. Helmet na. Taray. Kanapay mo ko padung. Ano may skimyat guys. Asa gida skimyat hapitan na rin Papa Gabriel. Ha? Uy, darang mga himus na po ko ya. Okay. Duty na. Asa ko na rin. Himus lang tukoy no. Ganan ka na tukoy. Himusag lang tukoy guys. Murag mati dibir nga kang matoy. Pero bitaw ibutang danas sakdanan nga kanang gagmay tukoy itong may ingan-ingan ag-o. Magdanganger. Murag mga purma. No. Himusan to kimyat. Gigis kimyat ado ko dede. Dai ado ko sa panghilabot og nay tukoy ha. Mairing nga na delikado ha. Yan na mga rabies. Isa kay kape mo to. Subok na ta. Ay mga rabies. Delikado. Delikado. Isa kay like on. May motor. Makatugal ni Okay. Direksyon nga ito guys. Kailangan magdang kahoy. Nami guys, sabot na miskimyat. Sabot na miskimyatin. Wala ka miskalakatun. Natumit. ang kalakatun. Uban ng tiray. Parang kung dalto ng pa-injik. Kala, ako na pa-injik kantun. Kunot, tulong. Lagi mo ton kay paaman to kat tiya aw kang ingka kunot. Ay, ikaw naglaga to ingka. Siguro to no? Sakit ingka? Hala, dadungan makana nato unda floor. Siguro pa man siguro to. O takyo Ha? na ako kaya na.
Ansa na tatad kaya arang painita. Pabugnaw sa mes tagdanan kay indikado putan ang tagbatang gamay. Si Inka indikag bugan o di day kunot ti ay. No. Na Inka indikag mong kunot ron. Zug hilak. Hindi kan og kunot ni Inka. Ni kala ka tun. Mura na may abogado ning among gamay bata, abogado. Yes. Ang gahimus ka ano among kala ka tun. Wala, abogado. Kapulo. Tama na kay inita. Pabugnaw sa pabugnaw. Kaya delikado. Arang inita. Maglaag sa mi. Maglaag sa mi karja. Magisuroy. Magisuroy ka mag-iton-iton. Kaya rumatog. Kung ano man sila si Inka, nagpa-Egypt. Dili naman si iton-iton. Kaya bawal naman masagad ito sa ospital, no? Bawal naman masagad sa ospital. Kaya simba ko unzag na yung mga masakitan. Susugod. Ha? Ton, iton. Marami na rin what guys. Kanbuji. Gilay ka. Nasakar kasi mo ito. Saka dyan. Babus. Managa. Mataton. Managa. Di nilaom no. Grabe kong laom. Ha? Kasag lagi kuan. Kasag lagi kuan ganina. Karon pa man eh. Biiran ni. Lanip. Lagi na ko. Kabatang. Guys, damis. Kailang purami. Larang kanais kaso guys eh. Lagi na kong isda rang nag-akazo. Mahalan ba tini isda Nami sa naprituhon guys. Nag-aazo. Hi! Nag-aazo nila kaazo. Lagi na ko. Wow, orang kanais kaazo. Uy, aquarium guys, ang ganais kaajo dako nga aquarium. Namiss ko ang purami, kailang purami ara kanais ya. Bus ang kuan di ara man di ay. Hala, nagdagga kaajo. Hala gino ko guys, nagdagga di Wow, orang kabyo kaajo. Pandagga kaso isda. Kaya lang aquarium uy. Mara may swimming pool nga gamay na guys. Grabe. Ngisi-ngisi ka naman be. Wah, natug pa man na. Dahil man lagi murag karpa doy. Karpa buti ng isa. Murag karpa to Tara nga. Tumun. Lag binari guys. Wow, ang nakakasog iriya. Grabe. Wow. Dari ko guys mo. Tagbang ko dari. Tapos iba mo na yung swimming pool. Saan ako na mo video. Tapos sila baby. Dalton. Wow. Ang kabiyo dari. Uy. Hagdanan dari padung sa dagat. Wala. Ginoo ko. Kabiyo ka ajo. Dari may dari sa kailan ni Promi guys. Grabe lang ang panghabaga. O ba kay ukoy na ni? Ukoy na noon. Halag na yung maning habaga dari guys. Padung sa dagat Dagat naman dari sa ubos. Oh guys. Nice kajo. Ang tagbang tala to guys. Nagbasa ko dari guys kay ginukod ako dari ko Wow.
Lami isuro mo sakay nga ni guys na kanina. Lami isuro mo sakay nga na. Pagkusukay mo sakay na na. Hala ginukuto man day aram man ding habuga ka ajo. Ay tabangan, garbing habuga ka ajo guys. Hala, arang kahabog. Tangtang sa tagmas. Arang kahabog dari. Naku. Magduzo ko ka nga ri. Hala, ginuko. Ya. Ito ah. Data ambak tagman di dyan. Kado sama agak na nikitang cellphone na himpas ka dyan. Hala rambiyo ka kajo. Rina, dami sa order kaliguan guys kay morag laom. Kita na magbato kay araman tinawa kajo lagat. Wow. Takan ako guys. Kasuroy na sukudari. Kanais kaaju. Sana all. Magkabiyo kaaju dari asurujan. Ikid-ikid na to tibugsok sa abos tara. Ana o. Sakan ako guys. Kanabong na ko picture dari sa abos. Wow, nice ra ba to si babaw guys, kay na swimming pool. Hala, grabing kabi. Orang kabiyo jud dari guys, hala ginoo ko. Lami atong tibugsok ka, so habag man, piang datan ni abot to sa ubos. Ah, hala, rang kalami dari mag kabiyo ka jud maglulantaw. Kami dari mag-viewing ba na? Mag-viewing ra dari dagat. Uy, ginoo ko, ano ba to? Hala, ginoo ko. Uy, pastilan man sa man to. Haw. Hala, haw. Hala, ginuko kita mo na doon eh, haw, ni kurab itris kahoy. Hala, kaingon ko kanina, kaingon ko gas. Stilan haw man di ay. Nabangan. Hala. Ang nakakajog iro nila. Bunila ko. Harga nice ang buwak dari. Nice kaaju. Biga, uy. Lah, ang biyo ha. Now, guys, ang lami ada na mo tibugsok. Ya. Wow. Lam, aglam to da to dapit no. Kabiyo dari. Nah, uy. Dari inang nag-iro sa swimming pool. Labi, bird. Parot. Hi. Apa dia? Lovebirds. Say hi, Zane.